Mao na kini ang panapos nga panalangin ug ang himno alang sa mga kolorum. Tanang mga kolorum, magkurom na kita kay nahaduol na ang takna nga kita hukman sa gingharian sa LTO. Mga kolorum, kamo ang mga rebelde sa gobyerno. Dalaygon ikaw nga biyahidor nga adunay kolorum nga motor, nga hangtod karong adunay dakop siging gaditor. Pag-imat, pagbantay-bantay sa kanunay, kay ang dakop disgrasya sipyat kanunay naa sa imong kiliran nagaubay. Ug kung walay suwerte dayong madagpan, sangko sa langit ang imong pagmahay ug ang imong abaga manglaylay sa dako kaayong mga balayran nga kanimo muunay. Ug kini karon ang mga panapos nga pag-ampo. Requiem aeternam dona Dominis et plus perpetualos. Ato na karong kamtahon ang himno sa mga kolorum. Pahulay nga dayon ihatag nimo sa mga kolorum ug ang kahayag nga way pagkapalong magdan-ag sa tag-iyang mga walay disiplina. Alang kanimo, kolorum, ang himno, himno aron mag-imat, magtagam ka ug sa mga binuhatan dili na ka muutro. Pagbag-o na kay ang himno mo'y magdala og disgrasya sa adlaw-adlaw nimong pagbiyahe-biyahe, ang imong kaugalingon ampingi. Pahulay nga dayon ihatag nimo sa mga kolorum.